After 11 hours mga kabisaya, nakaabot na kita diri sa Zamboanga City. Pag-abot ginamo sa Zamboanga City, ang una ginamong gikanan ang Jimmy's Sati nga legendary gid na diri sa Zamboanga City. Ug ang among gi-order na mga kabisaya, mura gid ang chicken liver ug ang beef kay gusto lagi na ko matilawan lagi kung unsay taste. Ug lami jud kay na siya mga kabisaya kay ang red sauce pa lang daan grabe ka init no, mura lagi siya sabaw tapos lami na gid kay siya nga muray walay karni bitaw nga sabaw lang siya ug tamo or rice. Lami na gid siya mga kabisaya. Mura bitaw siya kari-kari pero wala siya peanut wala siya peanut. Atong sa diri sa Zamboanga wala siya peanut guys. Kuan siya sweet and spicy but not too spicy. Pwede gid kay siya sa mga bata mga kabisaya. So grabe gid kay ka worth it no. Kay na siya mga herbs pero wala siya nag-overpower sa kalami mismo sa sati. Anyways, pagkahuman na mo kaon mga kabisaya, mibalik mi mismo sa may syudad dapit kanang duol sa may City Hall. Og nakita na mo ning Jollibee, kaning McDonald's o kaning City Hall nga grabe ka karaan bitag mga buildings. Og maganahan jud kag tanaw mga kabisaya. Tapos bisan tuod og busog kay ko ana nga time, misulod jud ko ana sa may McDonald's kay wala lang gud nag-order ra gud kog mix and match nga tag 89 pesos o diba para makasave ba din. Nag-order ako duha ka order na mga kabisaya and then gusto lang gid ako makita na City Hall sa kilid. Then gikapoy na sad kay ko ana nga sigig ang kasangka sa motor so ako sang gipares akong lubot. So mo nang nagkaon ko ana og lami sad kay ang kaon kay lami magud kay tan-awon gid kay ang McDonald's dinhi. Although wala ko nakasulod sa Jollibee pero makita gid nimo bitaw nga murag gibalik ka sa sinaunang panahon ba. Anyways, pagkahuman naman ni mga kabisaya, nangita na dayon may hotel nga among may stihan diri. Ug nakita na mo ning Amir's Hotel nga very barato ra pud kaayo kay 1,200 good for 2 then 24 hours na ni siya nga rate. And then tsada po kay siya mga kabisaya kay under renovation siya but ga-accept sila og guest na. Very approachable, very accommodating pagid kay ang mga staff diri mga kabisaya og duol ra pod siya sa may city proper mismo no. Og tanawan ninyo ang kwarto mga kabisaya, very clean kaayo no. Gamay siya pero very cozy na kaayo mga kabisaya. Ganahan ra pod kay ko sa iyang kagamay mga kabisaya kay nindot ang kama, very clean, nice ang CR, nice ang lights, tapos nay tasa nga para sa kape. Kung ikaw nga adik ka sa kape, why not? Kaya unlimited ang hot water diri. Then ay TV, na aircon, o asa na ka na, very clean kaayo. 1,200 pesos na siya mga kabisaya. Good for 24 hours pag yun. O diba? After ta nakapahulay mga kabisa, dili pwede nga dili ta madto sa Zamboanga City Boulevard og diri gid mga kabisaya gi-challenge gina ko kung self kung kaya ba nako kaunon or asa ko dalon sa kong kabusog sa 500 pesos. Anyways, daghan gid kay good reviews ning Zamboanga City Boulevard Night Market mga kabisaya kay barato, lami, daghan, abunda gid kuno kay pagkaon nimo mapilian, limpyo, tsada pagigtalan-awon. So kinsa bagud ko nga dili mo try nga isa man gid ni sa akong gi-crave gyud a long time ago og isa po ni sa akong wish nga maadtuan gyud og finally nahitabo na gid karon mga kabisaya. So una na kong gikaon kaning miguring nga gitapukan gini siya diri mismo sa may Boulevard. Og syempre kita nga medyo chismosa mga kabisaya, ma-curious man gid ta kung say lami ana no kay 35 pesos with egg tapos daghan pa gid kayo ang miguring. O diba lami gid kay siya mga kabisaya. I don't know kung ma-feel ba niyo akong gi-feel karon pero lami gid kay na siya 35 pesos, grabe gid kay na siya ka worth it. Tapos makita magud nimo nga dahil sila lutuon din ang nakatsada pag diha sa ilang Boulevard. Makita bitaw nimo ang mga truck bitaw nga galinya lang na sila din dili gid sila samok tan-awon o tan-awan nyo guys. O ginuo ko lami agid kay ana guys, promise 35 pesos ambot lang ko asa tadtuon na. Next din akong gitry mga kabisaya ang Oreo avocado float nga tag 95 pesos. Grabe ra pud kay siya ka worth it. Lami po kay siya mga kabisaya kay grabe ka smoothies, grabe inana bitaw din dagan kay creamy pa gyud. O diba pawala sa kahalang ba kay halang kayo ng miguring kay aside sa ilang sauce nga halang mismo napagi another nga chili sauce. O diba grabe kahalang. Then gitry pud ako ng barbecue nga akong all-time favorite. Anything basta barbecue lami gina siya para sa ako mga kabisaya. So kinsa bagud ko nga dili na ko i-try akong favorite nga na naman na diha, diba? Ako lang ba mga kabisaya nga every time nagi barbecue labaw na makita na kong aso maganahan jud kay kuan mga kabisaya ambot lang. Basta gid para gid sa ako no anything basta barbecue lami na gini siya sa kuha. O kani akong gikaon mga kabisaya, I don't know kung baratuhan mo ni pero para sa ko worth it ra pud siya nga 10 pesos per stick kay ilang tinai dako man sa ilang tinai. Then mo na siya gi-order na ko ang ilang all flavors of meat. Charis. Nag-order ko og batikulon, atay, chicken skin og chicken tinai.
isaw, o diba? Then, ay lang Mountain Dew nga 30 pesos. Medyo mahal na Mountain Dew, I don't know. Pero may na lang kay 12 ounce. Then, akong last na din gitry ang puto bongbong nga tag 100 pesos nga tulo ka buok nga puto bongbong with lube, with condensed milk, with margarine, then a lot of cheese. Grabe ka overload sa cheese. And then leche flan, nga dako kay slice. O diba? Asa naman na makabisaya. So kamo kung kuan mo dira gigutom mo diha tapos ka-crave mo na kung gipangkaon. Ato na mo sa Zamboanga City Boulevard kay nanas la dito every day, every night. So very nice kay kayo ang talan-awon diha makabisaya, as in 2 thumbs up gid ko diyang dapita.